panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pag-ablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 12 verse 35 hangtod sa 37. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laures Sr. ug happy birthday sa akong pag-umangkon nga si Queenie, anak ni Dulce. Mark chapter 12 verse 35 to 37. Ang giingon dinhi, samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Si David dinasig sa Espiritu Santo miingon, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Now sa miagi nga kapitulo mga kaigsuunan, nakatunan nato nga si Jesus ug ang iyang mga disciples mibalik didto sa Jerusalem ug misulod sa templo ug gikumpronta dayon sila sa mga iskriba ug mga Pariseo ug mga religious leaders didto. Ang giingon sa chapter 11 verse 27 to 28, unya namalik sila sa Jerusalem, samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudyo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Well, ang chapter 12 mga kaigsuunan, ang konteksto niini, nagtudlo pa ang atong Ginoo didto sa sulod sa templo. Ug daghang mga higayon, ang mga iskriba, ang mga Pariseo ug mga Saduceo miduol kaniya aron sa pagbitik kaniya, aron sa pagpakaulaw kaniya apan sila hinuon nga naulawan. And in the previous verses nakita nato nga ang mga Pariseo nagkatipok ug usa kanila nangutana kang Jesus ug mahinungdanon kaayong pangutana. Ang gingon diri sa verse 28, unsa ang pinakamahinungdanong sugo? Ug ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo masum up nato sa usa lamang kapulong, love, gugma mga kaigsuunan. Ug mao kini ang nag-conclude sa tanang pangutana sa mga religious leaders sa atong Ginoo, gumikan kay wala nay nangahas kaniya sa pagpangutana pa. Sumala sa verse 34 kay basig maulawan ra sila og duro. Now, samtang ang mga Pariseo nagtipok aron sa pagpaminaw sa atong Ginoong Hesukristo, gikuha ni Jesus ang kahigayunan nga ipangutana kanila ang mahitungod sa Mesiyas nga gisaad sa daang tugon. Very important kayo nga question mga kaigsuunan ang gibato sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kanila. Mingon si Jesus, what do you think about the Christ? Unsa bay inyong masulti mahitungod sa Kristo? Ang gingon sa Mark chapter 12 verse 35, samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas anak ni David or kaliwat ni David? Matthew chapter 22 verse 41 to 42, parallel nga passage. Sa nagkatigom na ang mga Pariseo, nangutana si Jesus kanila, unsa may iniyong hunahuna mahitungod sa Mesiyas?
kang kinsa man siyang kaliwat, sila mitubag kang David. So nganong nakaingon man sila nga ang Mesiyas anak ni David, nga iyang gitawag nga Ginoo. The Lord said to my Lord. Now, dunay tulo kabahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, an important connection. Importante kaayong connection. Ikaduha, a powerful title. O ikatulo, a complete story. Kompleto nga sugilanon, mga kaigsuunan. Hinaot nga tabangan kita sa atong Ginoo sa pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. An important connection. Now, kung atong tanawon sa pinakalit nga pamaagi, murag dili konektado kining panghitabua ni adtong mga nangaging mga bersikulo, murag walay connection, mga kaigsunan. Pero kung atong tanawon og duro, grabe kayo kabugat ang connection sa gibungat ni Kristo niining teksto nato sa mga nangaging nga mga bersikulo. Ang iskriba nga nangutana kang Hesus, nakasabot siya sa koneksyon sa gugma ug pagsunod sa balaod sa Dios. Walay pulos ang pagsunod sa balaod sa Dios kung ang kasing-kasing nato walay gugma alang sa Dios ug alang sa atong isig katawo. Ang pagsunod sa balaod sa Dios nagaagad sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Kasagara sa mga religious leaders, nakita nila nga ang pagsunod sa balaod panggawas lamang, mga rules, mga regulations nga mahimo nilang sundon panggawas lamang, pero ang ilang kasing-kasing puno og pagdumot. Ang ilang kasing-kasing ug hunahuna puno og malisya. Mao gani nga giingon ni Kristo sa verse 38, pagbantay kamo sa mga iskriba, mga tigpakaaron ingnon. Now, kadtong maong iskriba nga nangutana sa atong Ginoo, ligdong kadto nga iskriba pinasahi, gumikan kay nasabda niya ang pagkamahinungdanon sa gugma sa atong kasing-kasing. Kung walay gugma, ang atong mga religious activities walay pulos ug dulumtanan lamang kana atubangan sa Ginoo. Sa tubag ni adtong maong iskribaha, gidayeg siya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Kristo sa verse 34, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Well, dili halayo sa gingharian sa Dios kadtong maong ligdong nga iskriba. Pero ang pangutana, nasabdan kaha niya ang pinakaimportanteng bahin mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pinakaimportanteng bahin mao ang hari. Kung maghisgot kita og gingharian, ang pinakaimportanteng bahin mao ang hari. Kinsa man ang hari sa gingharian sa Dios. Mugani nga nangutana si Kristo kanila, unsay inyong hunahuna mahitungod sa Kristo? Nganong nakaingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas anak ni David or kaliwat ni David? Well, ang titulo nga Kristo, mga kaigsuunan, this is another name for the Messiah. Ang pasabot, dinihugan, anointed one. Siya ang dugay na kaayong gisaad sa daang tugon nga muabot or muanhin ining kalibutan na ingon nga manluluwas. Ang Kristo dili kana ngalan kundili titulo kana. Ang ideya sa katumanan sa saad sa Ginoo sa iyang pagpadala sa Kristo mao kini ang sentro nga tema sa bag-ong tugon, mga kaigsuunan. Ug sa mga titulo nga gihatag kang Hesus, kining titulo nga Kristos or Kristo, ikaduha sa gidaghanon sa titulo nga Lord or Ginoo or Kurios in Greek language, because it appears 516 times in the New Testament. Now, hinumduman nato, mga kaigsuunan, nga kasagara sa mga relihiyoso nga mga pangulo nagdumili gayod sa pagtuo ug pag-ila nga si Jesus mao ang Kristo. Naglaom pa sila nga duna pay laing Kristo nga moabot, nga mutuman sa ilang expectation mahitungod sa konsepto sa Mesiyas nga naa sa ilang hunahuna. Pero ang problema, ang ilang pagsabot sa Mesiyas wala nahaom sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Mga hangtod karon 2022, ang mga Hudiyo nagpaabot pagayod gihapon sa pag-abot sa Mesiyas. Gumikan kay dili sila mutuo nga si Kristo mao ang Mesiyas. So once again, gikumpronta sila sa atong Ginoo sa kamatuuran, ug ang bugtong pamaagi aron alkontrahon nato ang mga bakak mao ang pagsangyaw sa kamatuuran.
gilatag ni Kristo ang kamatuuran sa ilang atubangan. Tinuod nga ang Mesiyas anak ni David, pero nganong si David mismo mitawag sa Mesiyas nga Ginoo. The Lord said to my Lord. Now, mga kaigsuunan, kung dili gyud nato masabdan ang persona ug ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo, walay kaluwasan. Ang giingon sa Acts chapter 4 verse 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang ngalan lamang ni Jesus mao nga importante gayud kaayo nga mailhan natong tinuuray ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Now, sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem a few days earlier, nakita nato nga daghan kaayo og opinyon ang mga katawhan mahitungod kaniya. Ang giingon sa Mark chapter 11 verse 8 and 9, ug daghan ang mibukhad sa ilang mga kupo sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sangang dahunan didto sa kaumahan, ug gikatag nila sa dalan. Ang mga tawo nga naguna ingon man ang naulahi, misugod pagsinggit, dalaygon ang Dios. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Kung atong basahon ang parallel passage sa Matthew chapter 21 verse 10 to 11, ang giingon dinhi, sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tawo, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus. Siya ang propeta nga taga Nazareth sa Galilea. So daghan kaayo og konsepto or ideya ang mga tawo mahitungod sa Mesiyas. And most of them nakabase sa kamatuuran sa Biblia, mga kaigsuunan. Pipila kanila nakasabot nga ang Mesiyas hari. Well, tinuod nga si Kristo hari. Pero ang iyang gingharian dili susama sa mga gingharian ni ining kalibutana. Ang pipila nakasabot nga ang Mesiyas propeta. Tinuod si Kristo propeta, mga kaigsuunan, pero dili siya susama sa mga propeta nga nahauna kaniya. Ug bisan pa og si Kristo propeta, jutay ra gayud kaayo ang andam nga maminaw kaniya. Well, ang mga opinyon sa mga katawhan mahitungod kang Hesus adunay kamatuoran gikan sa Biblia, pero wa gayud nila masabti kung kinsa gayud si Kristo sa tinuuray. Mao nga wala gyud gihapon nila mabatuni ang kaluwasan. Kung kita maluwas, mga kaigsunan, kinahanglan nga mailhan nato kung kinsa gayud si Kristo sa atong kinabuhi. Sa verse 35 sa atong teksto ni ining taknaa, makita nato nga ang mga iskriba, ang mga religious experts, nagtuo sila nga ang Mesiyas or ang Kristo anak ni David. Ug tinuod gayud si Kristo kaliwat ni David, anak siya ni David. Klaro kayo kini sa saad sa Ginoo ni David nga nahasulat sa 2 Samuel chapter 7 verse 12 and 13. Ang giingon dinhi, ug inig kamatay nimo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon nako nga hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Mao nga kung atong basahon ang pinakaunang bersikulo sa Matthew, mao kini giingon, mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. Well, although nasabtan nila nga ang Mesiyas anak ni David, pero nagdumili sila sa pag-ila nga si Jesus anak ni David. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 12 verse 23 and 24, natingala ang mga tawo ug nangutana sila, siya bakaha ang anak ni David? Sa pagkadungog niini sa mga Pariseyo, sila miingon, nakapagula siyag mga yawa, kay yawa mansab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul mao may naghatag kaniya gahom. So nagdumili sila sa pag-ila nga si Kristo mao ang Mesiyas nga anak ni David. Nasabdan nila nga ang Mesiyas anak ni David, pero dili sila andam sa pag-ila nga si Kristo ang katumanan niini. Mao nga gidala sila ni Kristo sa gipamulong ni David sa Psalm chapter 110 verse 1. Mo kini gitkutlo ni Kristo. Psalm 110 verse 1 ang giingon dinhi, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, ang hari, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan
sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. The Lord said to my Lord. Now ang mga iskriba o mga Pariseo, insakto sila sa ilang giproklamar nga ang Mesiya anak ni David. To the scribe in the previous verses, miingon si Kristo, dili kahalayo sa gingharian sa Dios, pero kinahanglan nga masayran nila kung unsa gayod ang buot ipasabot sa titulo nga anak ni David. Ang giingon ni David sa Salmo kapitulo 110 verse 1, ang description ni David sa Mesiyas nga nagagikan sa iyang binhi, nagagikan sa iyang unod, siya anak sa Dios. Dili lamang anak ni David, kundili anak sa Dios. Lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. So, ang description ni David sa Mesiyas nga umaabot, nga kaliwat niya, Dios ang Mesiyas, mga kaigsuunan. Gideklarar ni David nga siya Ginoo. The Lord said to my Lord. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. Ang description ni David sa Mesiyas nga umaabot, Son of God, anak sa Dios, hari hangtod sa kahangturan, mga kaigsuunan. Gitawag siya ni David nga Ginoo, Lord, mga kaigsuunan. David is declaring Christ to be his Lord. Nagipalingkod ni Jehovah sa iyang tuong kamot didto sa kahitasan, mga kaigsuunan, hangtod nga iyang malupig ang iyang mga kaaway. Now Jesus is saying that there are some things that you need to know about the title Son of David. Dili lang Son of David nga biological nga kaliwat, kundili ang titulo nga Son of David ang but ipasabot niini anak sa Dios. Usa kini kagamhanan nga titulo, mga kaigsuunan. David is speaking of a personal Lord, personal King. The Lord said unto my Lord, personal nga Dios ni Haring David, ang Mesiyas nga umaabot. O ang Mesiyas nga umaabot, nga si Jesus, milingkod sa tuong trono sa atong Dios sa kahitasan. Jesus has entered into the Holy of Holies on our behalf. Mao kini giingon sa Hebrews chapter 9 verse 24, kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tawo nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit, apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Nagrepresentar si Kristo alang sa iyang mga katawhan didto sa langit. Romans chapter 8 verse 32 to 34, ang giingon dinhi, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili bahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios nga nangaliyo po alang kanato. Ang labing hataas nga pagkahari ni Kristo nahimong posible pinaagi sa iyang kadaugan didto sa cross sa Kalbaryo. Didto sa cross natuman ni Kristo ang iyang pagtubos alang sa iyang katawhan ug ang iyang paglupig sa iyang mga kaaway. Mao nga ang giingon sa Hebrews 1:3, naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Mao nga gibayaw si Kristo, mga kaigsuunan. Philippians chapter 2 verse 8 to 11. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo,
alang sa himaya sa Dios Amahan. Well, gahisgot ang Psalm chapter 110 sa mga kaaway ni Kristo. Kinsa man ang mga kaaway sa Ginoo? Ang iyang mga kaaway, of course, si Satanas, ang kasalanan ug ang kamatayon. 2 Timothy chapter 1 verse 9 and 10 ang giingon dinhi, giluwas kita niya og gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan, apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Kinsa pang mga kaaway sa Ginoo? Kadtong mga unbelievers nga hangtod karon nagdumili sa pagtuo ug pagsalig kaniya. Psalm chapter 110 verse 5 to 6. Anaa sa imong tuo ang Ginoo ug buntugon niya ang mga hari sa adlaw nga siya masuko. Hukman niya ang kanasuran ug lukpo niya sa mga patay ang panggubatan. Buntugon niya ang mga hari sa tibuok kalibutan. Well, gibuntog na ni Kristo ang tanan mga kaigsuunan. Psalm chapter 72 verse 8 to 9 ang giingon dinhi, ang iyang gingharian mutadlas unta gikan sa usa ka dagat ngadto sa laing dagat, gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa tibuok kalibutan. Ang mga tawo sa kamingawan muyukbo unta sa iyang atubangan ug ang iyang mga kaaway malukapa sa yuta. Well, ikatulo nga punto, ang kumpleto nga sugilanon. Ang pagpadayag sa atong Ginoo mahitungod sa iyang pagtubos sa mga makasasala nga susama kanato, progressive kung sa English pa, gianam-anam niya og pasabot kanato. Sa Old Testament, katong mga dugo sa mga baka ug kanding ug mga karnero, gianam-anam kato og padayag sa Ginoo tungod kay ang katumanan niadto maong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Now, niini nga punto mga kaigsuunan, wala gideklarar ni Kristo sa diretso nga pamaagi nga siya mao ang Kristo, siya mao ang Mesiyas. Pero gianam-anam og pasabot ni Kristo nga ang Mesiyas nga nasabtan nila nga anak ni David dili lamang tawo kundi Dios. Tungod kay gitawag siya ni David nga Ginoo. The Lord said to my Lord. Dili pandam ang mga tawo nga mudawat ni adto nga kamatuoran. Mao nga gianam-anam ni Kristo og pasabot. Dili lang siya kaliwat ni David, kundili siya Dios, Son of God. Pero wala pa gideklarar ni Kristo nga ako mao ang Mesiyas. Kinsa man ang mideklarar niini? Si Pedro mga kaigsuunan ug ang mga apostoles. Gumikan kay gilamdagan sila sa balang espiritu. Gipasabot ni Jesus at this point nga si David dinasig sa balang espiritu ug miingon si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. So gigamit ni Jesus kadto nga bersikulo sa Salmo 110 verse 1 aron ipasabot sa mga katawhan nga ang Mesiyas dili lang kaliwat ni David kundi anak sa Dios. Pero si Pedro ug ang mga apostoles, ila na gyud nga gipasabot sa kinatibuk-an gayod. Gipakita nilang kinatibuk ang sugilanon nga si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo ang anak sa Dios, si Kristo ang hari sa kahitasan. Acts chapter 2 verse 29 hangtod sa 36. Mo kini giingon ni Pedro, mga igsuon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayod ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Usa siya ka propeta ug nahibalo nga ang Dios nanumpa sa pagtuman sa iyang saad nga himuon niyang hari ang usa sa iyang mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon, wala siya biyai didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Ug ang iniyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Kay si David mismo wala mo kayab sa langit.
Apan miingon siya, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tawo sa Israel, kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. So gipasabot ni Pedro ug sa mga apostoles sa kinatibuk-an gayod nga si Kristo mao ang Mesiyas. Mao nga ang importante gayod kayo nga question nga atong pamalandungan mga kaigsuonan. Unsa may imong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo? Imo ba siyang gidawat ingon nga Dios, Hari, Kristo? Imo bang gituuhan nga ang kamatayon ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, ang iyang dugo igo na aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako? It's a matter of life and death. Kinahanglang masayran nimo nga si Kristo dili lamang tawo kundi Dios. Balaan ang iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gisunod ang balaod sa Ginoo perfectly on our behalf. Walay tawo nga makasunod sa balaod sa Ginoo perfectly. Si Kristo nga Dios ug tawo usab, siya lamang ang nakasunod niini, ug walay dunay katakos nga mobayad sa silot sa atong sala didto sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo lamang ang dunay katakos. Balaan ang iyang dugo, insakto na gayod kadto. So what do you think about the Lord Jesus Christ? Kung ang imong pagtan-aw kang Kristo tawo lamang, o ang imong pagtan-aw sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, murag kamatayon ni Jose Rizal, dili kaluwas. Pero kung giablihan sa balang espiritu ang imong kasing-kasing huna-huna, masabtan gayud nimo nga si Kristo igo na, ang iyang dugo igo na, ang iyang kamatayon igo na, ang iyang pagkabanhaw igo na, ang iyang pagkamatarong igo na. Pag hinulsol sa imong sala higala ug tuuhi si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, karuna kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, among gipangayo ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus
Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.